Ginoo, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo alang kanamo, gitukod ni Hesukristo imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santusa kami, ug bantay sa kanunay. Manglingkod alang sa liturhiya sa pulong. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad, magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kinihitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod. Ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ilamang makita katong wala isugilon kanila, ug makasabot sila ni adtong wala nila hidunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo nga ang iyang alagad mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya'y kaambong nga makadani kanato, ug dili siya gwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya ug gisalikway, nakasinati siyag mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutan-aw kaniya, wala nato siya tagda, ug gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita untay angay mag-antos, ug gipas-an ang atong mga alantuson, apan giisip ta nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapango siya tungod sa atong pagkadautan, giantos niya ang kastigo nga moay nakaluwas kanato, ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag, wala mo subay sa hustong dalan, apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanantang kasalanan. Busa, gidaog-daog siya o gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya, sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya, wala gayud siya'y timik. Gitaral siya nga hinikawan sa hostisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan, gihunusan siya sa iyang kinabuhi, tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya glubnganan tipon sa mga kriminal, gilubong siya uban sa usa ka dato, bisag wala siya makabuhat og dautan, ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya, sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi, ug pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Inig katapos sa iyang mga pag-antos, malipay na usab siya, ug masayod siya nga wala makawang ang iyang mga pag-antos. Siya ang matarong kong alagad, ug siya ay maoy mupas-an sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa, pasindunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya'y nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Diha kanimo o Ginoo nagadangup ako, nga dili gayud unta ako kaulawan, sa imong katarong luwasa ako. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, o matinod anong Dios. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon. Usa ka kataw-anan alang sa akong mga silingan, ug usa ka kahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panaksan nga buak. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Ipadanag ang imong naong ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaluoy. Pagmaisog og paglig-on sa kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga Hebreo. Busa lig-unon ta ang atong pagtuo kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi, sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, magmasaligon kita, ug moduol sa trono sa Dios, diin atua ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangalyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuaw ug mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios.
apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pagantos. Sanglit nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesu Kristo. Human si Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinun-an ug mitabok sa sapa sa Kidron. Niadtong dapita may usa ka tanaman ug misulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol niining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinun-an mag-adtuan man didto. Busa, miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga Pariseyo. Sangkap silag mga hinagiban, mga parul, ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila, busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarug didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, misibog sila ug nangatumba, ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Ako. Misibog sila ug nangatumba, ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Giingnan ko na kamo nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyog hilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala ni adtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa Pangulong Pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imnon ang kupa sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo, uban sa ilang kapitan, ug sa mga gwardiyang Hudeyo, ug siya gigapos nila, ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas, nga mao ang Pangulong Pari ni adtong tuiga. Si Caifas, mao ang nagtambag sa mga Hudeyo, nga mas maayo nga usara kataw ang mamatay, alang sa tanang tao.
Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Hesus. Ang maong tinun-an kaila sa Pangulong Pari, busa mikuyog siya kang Hesus ngadto sa hawanan nga diha sa tugkaran sa balay sa Pangulong Pari. Nagpabilin si Pedro didto sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tunun-an nga kaila sa Pangulong Pari ug misulti sa babay nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug mga gwardiya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa Pangulong Pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong pagpanudlo gibuhat ko sulod sa mga sinaguga o sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago. Busa nganong nangutana kapaman kanako. Maoy pangutan-a ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus niini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya o giingnan. Nganong nakaako ka pagsulti gingon niini sa Pangulong Pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kun may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kun husto ako, nganong gisagpa mo man ako. Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas ang Pangulong Pari. Ni adtong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an niya ng tawhana? apan milimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya, unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao, kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana, Dili ka ba ang akong nakit-an uban kaniya didto sa tanaman? ug si Pedro miingon na usab. Dili. Ug diha-diha may mituktugaok nga manok, unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hodeo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuhuan bahin sa paglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa migula si Pilato ug nangutana kanila, Unsa may inyong sumbong batok niining tawhana? sila mitubag, Dili unta namo siya dadon nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. ug si Pilato miingon kanila, Dadan ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. ang mga Hodeo mitubag, Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya si Jesus ug nangutana ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hodeo? Si Jesus mitubag, Imo ra ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako? si Pilato mitubag, Hodeo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pare
ang nagtugyan kanimo ngari kanako, unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudeo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini na tao og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako. Kay unsa bay kamatuoran? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudeo. Wala ko'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan, sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayoon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo buhian ko ang hari sa mga Hudeo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya. Si Barabas maoy among gusto. Si Barabas usa katulisan. Unya gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya ug saput nga dagtom pula ug nanuol sila kaniya ug miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudeo. Ug siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon, dadon ko siya nganhi kaninyo, aron mahibalo kamo, nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa, migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa saput nga dagtom pula. Unya, miingon si Pilato kanila. Ania ang tao. Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansan siya sa krus! Ilansan siya! Si Pilato miingon kanila. Kung mao ka na, kuha siya ug ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudeo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo nga ngay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato niini, misamot siya kahadlok. Busa, mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Tagadiin, kabagayod? Apan si Jesus wala motubag kaniya. Busa, si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba motubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo o sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako kung wala pa kinihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, masad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudeo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili kahigala sa emperador, kay bisan kinsay magpakahari kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan niini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bispiras sa pangilin sa pagsaylo. Unya, si Pilato miingon sa mga Hudeo. Ania ang inyong hari.
Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya! Patya! Ilansang siya sa krus! Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ilansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami laing hari, gawas sa emperador. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa kalabera. Sa Hebreo ginganlan kinig Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus. May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isig kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus ni Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudeyo. Daghang mga Hudeyo nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadagkuan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus, gikuha nila ang iyang sapot ug gibahin sa upat, usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili na to kinigisiyon, magripa hinuon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong bisti. Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Duol sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babay, ania ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinun-an. Ania ang imong inahan. Sukad ni adto, gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang bakba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Mangluhod ang tanan. Manindog ang tanan. Ang mga Hudeyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam
ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay, sanglit ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kaayo. Busa, nangadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya, busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, ug diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita niining hitabua, nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod ug kasaligan ang iyang gisulti, ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas ni Jesus. Si Jose usa ka sumusunod ni Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose ug gikuha ang lawas ni Jesus. Ug si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya dala ang kalim-an kalibo nga pahumot, sinako nga mira ug alo. Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos og panapton nga lino uban sa mga pahumot, kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudeyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa katanaman didto sa dapit diin gilansang si Jesus, ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayud kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam, ug kay duol raman ang lubnganan, ilang gilubong si Jesus didto. Manglingkod ang tanan. Ang istorya sa pagkamatay ni Jesus, kung atong basihan tingali o atong hunahunaon sa unag yung pagkahitabo niini, kadtong aktual gyud nga pagkahitabo, ordinaryo ra gyud kayo tong ilang pagabuhaton nga ilansang sa cross ang mga kriminal. Nya do na lang dito yung murag gamayng sentimental value kay si Jesus na ilaman nga buutan, pero adto sang panahona na konbinser man sa mga Hudiyo nga ang mga tao mo usar ni Jesus nga usa ka tigpasipala sa ilang tinuhuan o sa ilang Dios o balaod nga gituhuan, nahimo sad nga ordinaryo ra gyud to nga ilansang sa cross ang mga tao. Karon wa naman ni mauso nato kanang banggiitang mga kriminal ilansang sa cross, mura naman kusog man kay mosyagit ang mga human right advocates, pero sa una kuan gina suportado gina nila. Murag magduda bitaw ko nga murag kita ray gahimo-himo ani nga special. Gabantay mo? Okay ra gyud kay nila, ikaw man ang lakaw ra sad sila, unya ingon amo tong pamalion ang tiil atong mga gipanglansang para wa nato inig kaugma. Sugot ra sa Pilato nya okay ra gyud. Kita ra joy gakuan-kuan bagahimo-himog special nga la si Jesus gilansang sa krus ana nya mura tag mag gool-gool, mag-city palabras dayon ta, ato yung gimonitor ang 7 ka pulong ni Jesus. Sa inyong paminaw, importante gani.
Nya magprosesyon dayon ta na mga imahin ana. Sa inyong paminaw, importante na? Or basig na nga sayop lang tag-interpret ani ba? Be, nganong importante man. Nya unsa man ni ka-importante para nimo? Sige, lingian na imong tupad ina. Importante gyud ka ni nimo. Lingian kay. Basig. Kay kung importante pa kining maong butang or hitabo para nato, paminaw ko wa nagyoy mga Katoliko or mga Kristiyano nga magkinihaay. Napa ba rin mga Katoliko nga nagkinihaay? Isig ka Katoliko? Wa na untay managtiayon, at least ba, kanang kinasal sa simbahan nga magbuwag. Naapa ba rin mga kinasal sa simbahan nga nagbuwag? Mga buangon, gila kita. Wa untay mga Katoliko or mga Kristiyano nga nagsigi og paninglanay anang utang. Naapa ba ga paninglanay utang ron ng mga Katoliko? Wa untay mga Katoliko o mga Kristiyano nga magsigig usab anang colors buhok, kiss-kiss anang kilay. In short, way kabalaka ba? Bahin og naong, bahin og beauty. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, nadaot kaayo ang naong ni Hesus nga dili na gani hitsurag tao. Kung ang tao nga atong gipaka-importante, ang tao nga atong ginganlan og manluluwas, ang tao nga ginganlan natog Dios, gitugutan niyang magguba ang iyang naong di na hitsurag tao. Nganong kita concern man kay natong naong hastang mga tiguang na hadlok mang mangunot ang naong. Nga si Kristo gani nga 33 palay edad, giguba ang naong sa kulata, sa latigo, sa mga bunog, ni okay raman. Gilingay mong tupad, ikaduhang higayon, yung na wa ka mabalakas imong naong. Sige, pangutan na. Wa ka mabalaka na imong naong. Boy, concern kay naong. Concern kayo. O kung importante paunta ni, wa unta roy mga nagtuog Ginoo nga mga nasod nga maggubat, magpinatyanay. Di ba? Ya, wa roy naggubat nga mga nasod nga mga mutuog Ginoo. Gubat. So maigsoon, something is missing. Kanang muhatag kag importansya sa usa ka tawo, unsa may unang mahitabo nimo. Kung ang kanang tawhana ba importante kay nimo, unsay mahitabo nimo? Uy. Magpangita ka ng tawhana. Murag di ka makatuog kun wa na siya. Sige. Kamong mga asawa nga ni aron dinhi, kinsa ninyo ang magpangita gyud sa iyang bana? Taas ang kamot. Okay, naitulo ka buok. Kinsa dinhing mga banaha nga murag di ka mabuhi kun wa imong asawa? Taas ang kamot. Baka ko. Congratulations. Congratulations. Kinsa dinhing mga anak ka nga ni aron dinhi nga magpangita gyud ginikanan. Taas ang kamot. Jotay ra. Kinsa dinhing mga ginikanana nga maghigugma gyud sa anak labaw sa kwarta. Taas ang kamot. Maayo. So kamong niisas kamot, wa man mo kaabot og 1/10 sa nanambong, at least naamo. So ako mong pangutanon, kamong mga asawa nga magpangitag bana pasabot,
ug naa ang inyong bana, di gyud mo magyaw-yaw, di gyud mo masuko, malipay gyud mo kanunay. So kinsang asawaha dinhi katong ni Isa, tulor man to kabuk. Kinsa ninyo ang wa gyud kasuway yaw-yaw, kasuko sa inyong bana, ta sa kamot. Mga bakakon lagi mo klaro kayo. Diha man to'y mga 5 kabuk bana nga ni Isa nga magpangita jud kuno asawa, kinsa mang banaha ninyo kamong ni Isa nga wa gyud kasuway nga nasuko, nagyaw-yaw, nagreklamo sa inyong asawa, sukad atong pagkaminyo ninyo hangtod karon, ta sa kamot. Ay kabrad. Duda ko anang naong ni mo brad mo. Pero basin kay apostolis God. Oh, apostolis ko na. Congratulations. Ay mang bana, ay mang asawa ni. Niya bang asawa ni karon? Pangutanaw niya niyog tinuod ba? Pero basin sag tinuod. At least natay usa. So mo na una ha, magpangita ta sa tao nga importante. Daghan ron magpangitag cellphone di mangitag Ginoo. Magpangitag kwarta di mangitag Ginoo. Magpangita og maayong panglawas dili mangitag Ginoo. Daghan na gani karon magpangita og TikTok og kanang tanan nga salida pero di gyud mangitag time para magrosaryo, para mosimba. Wa nay importansya ang Ginoo. Unang resulta, gipatay na nato ang Ginoo. Kung naay tao nga naglingkod sa sidewalk, way gikaon, way balay, kinsa ninyo dinhi ang moda dayon anang tawhana dadon sa inyong balay. Ta sa kamot. No, tanawa, di ba wa gyud ni Isa. Ningon si Kristo, wala ko'y balay, imo kong gipadayon sa inyong balay. Kinsa ninyo dinhi nga makakitag taong masakiton, labi nagdako kayog gastuhanan sa ospital, tag 100,000, tag 500,000, nya mong hangyo ni mong kwarta nga muhatag dayon ka. Tasang kamot. Na, wa gyapon. Si Jesus ningon, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan. Na bahala ka diyang ginuhoa ka. Bahala ka diyang masakitona ka. Kinsa ninyo dinhi nga makakita anang mga tao nga lago na kayog sinina, wa na makailis kay portis ang lisura, nya kuwang-kuwang pagyugjutay ang utok, nga maproblema gidayon ka, muhunong gyud kas imong gibuhat kay imo gidayong palitag sinina nga bag-o, nya imo dayong limpyuhan. Ta sa kamot. Sige nalagdok ko, ikaw na lang ana pa dire, ikaw na lang ana. Wa sa uban yan, ingon sa tingin, otro sa kang pariakan. Wa gyapon. Pero kinibaya sila, maobya ni ang naong ni Kristo, ug presensya ni Kristo. Matthew chapter 25, verses 31 to 46, mo ginay gisulti ni Kristo, final judgment, kinsa tong mahimong kanding og karnero, kinsa tong ihog sa kalayo, kinsa tong pasakos langit. Ang nahimong karnero nga pasak og langit, giigo ra yung giingnan ni Kristo, gutom ako, gigutom ko, imo kong gipakaon, giuhaw ko, imo kong gipainom, hubo ako, imo kong gibistihan, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan, wa ko'y balay, imo kong gipadayon sa imong balay, nabilanggo ko, imo kong giduaw. Kinsa manato karon ang nihatag og dakong value niini. Yes, nakadungog ta, Mother Teresa of Calcutta ug ang iyang mga madre karon naghimo niini. Pero di sad tanan. Nasa usay mga saba sad. Pero kita nga sigig sa ulog, apil naming mga pari, mga obispo, mga kardinal o kanang naang lahos na sa atong Santo Papa. Si Pope Francis, dihay akong nadunggan nga istorya nga iyang gipamaligya ang tanan nga mga mahalon nga butang nga gigasa ngadto kaniya isip Santo Papa.
murag nahalinan siya tog 300,000 euros og iyang gipamalit og mga gamit sa mga tao kana mga refugees nga mangadto na naghigda sa Daplin, mga gamit nila gapahimo pa siya mga laboratories og mga kaniniang mga CRs para magamit anang mga way balay nga naghigda na lang sa Daplisdan. Indota, no? Kaming mga pari, wa gid mi maghimo pa kayo ani. Ngamong gihimo baligyag slat. Para unsa na atong slat? Ha? Ang special slat nato para na sa selebrasyon sa atong Holy Week o sa fiesta. Aron ang mga gigutom panahon ining selebrasyon atong mapakaon, ang giuhaw mapainom. Kay kaning na nag-serve nato dinhi o kaning tanan nga moanhi dinhi, mga gutomon mo na sila. O atong pakanon, atong paimnon, ang mga way uniform, atong palitag uniform, mga hubo na sila. Niya ang masakit, daghang emanuol dinhi atong panagaan. Ug mao sad na ang atong gibuhat nga mga facilities para makapadayon ta sa pag-alagad sa mga gigutom, sa mga giuhaw, sa mga way panimalay, sa mga way kapaingnan. Sa laktod pagkasulti, kanang pagpamaligya na tog slots dinhi, ato nang gitumong aron ang simbahan as a community, di lang dinhi sa atong mga kamong mga territorial parishioners, apil na sad ang mga online parishioners makatampo para pag-atiman sa gustong ipaatiman ni Kristo, ang mga presensya ni Kristo. Mabitan na dinhi kanang inigabot aning ni ang ato mga regular nga mga visitors nga mao si Kristo. Naasay makaingon ta Kristo pa baka nino o nangilad na lani. Mga nindot makaig mga naw, mga himsog kay ba? Nya mga sexy pa kaayo, napay colors buhok. Pader ngayo mig bugas. Nako inyong mga naong ba di man na bugas pa cleavage pa usahay nga rin. Short pa nako. Di man na angayang mangayo inyong mga naong. Nya mo katawa dayon ko kay magsige magbalik-balik ngani ta usa ka semana aw sa kabuan kausa mo ari. Mo regular gid ba? Nya ako day ingnon ngano mangayo mamo nga himsog man kay muglawas. Siya sa man pader nga wa man gid miroy kita manglabada mi wa man say palabada pa wa na mamibugas ana. Nya kamo gaton mo sa inyong balay ana asaman mo tuo mo nga Kristo na sila. Ha? Labi na gyud inighatag nimo kita nimo ditong ga tungit. O nilinya anang naang surtres kay bupalit og ticket surtres nya ang imong gihatag mo ipalit mo tuo mo nga si Kristo na. Ha? Kung pangutan-o nato si Bishop Chupilo Kamomot, anhing Bishop Chupilo Kamomot, base sa iyang mga narratives, iya ginang tan-aon nga mauna si Kristo. Nga naman, nanginahanglan. Basta nanginahanglan, labi na gyud og labing ubos sa katilingban, kana si Kristo na. Ikaw niya isuyo pa dir, nang inahanglan. Di ba? Si Kristo na. Basta nang inahanglan, kanang gitawag ba og needy, si Kristo na. Wa na'y daghang explanation. Bahala nagmaingon ka nga, mauni pinakabuangon nga tao. Nya karon nangayo nako og para palit bugas. Nya day paghatag na kog para palit bugas, wa gipalit og bugas, gisugal ra didto. Sagdi lang kadtong pagduol niya nimo nang inahanglan to siya si Kristo to. Inigsugal niya demonyo na sana siya. Pero inighuman sugal hurot sa diyang kwarta, inigduol niya nimo Kristo na sad. Di ba? Basta nang inahanglan. Nyaron ko nang imong bana, sugarol kayo, musuyo pagyod. Nya iguman mangay nimo kwarta unsay mo itawag niya, yawa o Kristo? Ha? Kristo. Nanas Kristo ay ngayo na.
Humani mo hatag, sugal na sad. Ito nasang yawa ay kasugal na sad. Kay kita manggong tao, kitang tao ba, kuan rata, mura ratag sakyanan, dipindi las mo drive. Kung ang imong i-welcome ang yawa, mo imo drive sa sakyanan, mura sa yawa ang sakyanan. Pero inig abot nas panginahanglan, katubitang drama-drama nila dire ni, kakita ba to? Itong drama din eh. Di ba? Nang hilak mo mga to, no? Ako hilak sa ko. Ngahapon, hangtod karon sige kong paminaw na mga short drama sa DYHP, makahilak sa kawin. Pero kasagaran yun, no? Magsugod yun sa yawa kay batasan, love, dihay asawa, isog, estanan, yang asawa, bunogon pa, hangtod, iyang gibiyaan, iyang bana, nga dangtag mga pila katuig, ang bana, nga sige ragyod og ampo, sige ragyod antos, nauli dayon ang asawa, purti ng dauta, kay na-cancer na di stage 4, niya, naingon din ang asawa, selo ako, niya, maglisod na ako ka ng sultig tarong ba, naningkamot ragyod ko, nga makakita ko nimo, niya, makapangay kong pasaylo sa akong kasalbahis, niya, hilak-hilak dayon, hilak sa ta, makaingon sa ta, ang naong siyawa ay, pero makahilak tao nga naman, inig-abot nas panginahanglan, ang yawa mawagtang. Maro man guning yawa mga igsoon. Kung ikaw gani karon naa ka sa abunda, naas maing panglawas, gamiton kas yawa. Pero ikaw gani nagmasakito naa nakas daghan kaing mga problema, isalikway kas yawa, muna mangita na kag Ginoo. So bisag unsa kayawanon sa usa ka tawo, mangita na ginagpanabang, maghilak na gani na sa iyang panginahanglan, kana gidahanan nas Ginoo nimo, ang Ginoo na mo inaasod niya. Kay wa gyud yawanon nga mangayog tabang. Lagi. Kanang imong bana nga nangabit, nya muuli sa inyo human sa 30 ka tuig, si Kristo na. Labi nag-agas ng laway dinhi, ni nag-ana ng kamot din matulid, nya na paralyze na, kana si Kristo na. O kung ikaw asawa, musalikway ni ana, imong gisalikway si Kristo. Muna dawata gina, paglipay nga nauli na ang imong bana, paglipay nga ang imong bana karon, si Kristo na maoy nagpuyo diha niya, nangayo nagpasaylo, nangayo nagpanabang, tanawa inig kalagsik, gamito na sad nas yawa. Pero ayaw kabalaka, maluya ra na. Nya mubalik na sana ang Ginoo. Manawan, mao man ay meaning arong Bernie Santo, ang Ginoo may gamit sa pag-antos og mga kasakit aron ta maluwas, kay ang yawa dili mo gamit ni ana. Ang kaluwasan nga ihatag sa yawa kanunay ginang lami, aligre, tagbaw sa kaugalingon. Mo na iyang gitawag og kaluwasan. Nga kung wa kay daghang kwarta, patay ka. Dili ka gwapo, di ka gwapa, patay ka. Wala na kay sexual urge. Di nakakamaong mo hatag sa imong lawas nung katagbawan sa imong bana or sa imong asawa, patay ka. You are good as nothing. O na, uban. Sige na lag-inom anang na ang mga imnonon para kuno pa energize sa ilang sexuality. Aron yung kuno di sila maluya, bisag 60 na, mura lang yapog 16 anyos, istoryahe. Giyawaan ka. Mauna ka na mga babae, bisag 50 na, 60 halab, sige yung pasiksi, aron yung kuno sexually sexy, yung kuno sila, may patyo no na ka, ay napagkuhan diya, sige. Ay nalag pangambisyon. Balik sa Ginoo, kay ang Ginoo naa sa atong pag-antos, naa sa mga nanginahanglan, naa sa atong mga kasakit. Ang tinuod nga kaluwasan, mao ang paghigugma sa kasakit, ang pagdawat sa mga pag-antos o kamatayon. Mao na roy atong i-celebrate, mao na roy itong hagkan ang cross. Mao na atong iprosesyon ang cross ug ang namatay nga Ginoo, mausad na ang atong kinabuhi. Ato karong himuon ang general intercessions. Napo ni ka mga pagampo,
diin pagapanguluhan sa atong mga lectors niya naay porsyon nga muluhod ta, naa say porsyon nga manindog ta. Manindog. Alang sa santos nga simbahan, magampo kita mga minahal uyamot, alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan, ang Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, magagak ug maghiusa unta kanato, aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Magluhod. Manindog. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanang mga nasod pinaagi ni Kristo imong anak. Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuo ug sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagpadala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tao pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa atong Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa Francisco. Ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkasanto Papa, maghatag unta kaniyag kaayuhan ug kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagpagkagiya ug pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibuok katawhan nga Kristiyanos, Kristohanon. Sa imong gugma, panalipdi ang Santo Papa nga imong gipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo, ug himua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kaparian ug mga siglar sa simbahan, magampo kita alang ni Jose atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pare ug mga diakono, alang sa tanang nag-alagad sa simbahan ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu maoy nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalinghugi ang among mga pagampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapag tawag, aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan. Magampo kita alang ni adtong nangandam alang sa bunyag. Ang Dios nga maluluyon, maghimo unta nga mubulig sila sa iyang gugma, mapasaylo sa ilang mga sala pinaagi sa tubig sa bag-ong pagkatao, ug maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop, dugangi ang pagtuo ug kahibalo niadtong nangandam alang sa bunyag.
Himua nga mataw sila pag-usab, pinaagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi, ug himua sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon, nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo, ang Dios maghiusa ug magpundok sulod sa usa ka simbahan, sa tanan nga sa kinasing-kasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod kita. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, ikaw nag-amping sa tanan nga imong gihiusa. Tan-awa nga maluluyon ang tanang nagsunod kang Hesus nga imong anak, kaming tanan imo tungod sa among usa nga pagbunyag. Himoa kami nga usa dinha sa kabug-os sa pagtuo ug ampingi kami nga hiniusa dinha sa inigsuunayng paghigugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga Hudeyo, magampo kita alang sa lungsod nga Hudeyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo ug gugma sa iyang ngalan ug ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod kita. Manindog. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, patalinghugi ang mga pagampo sa imong simbahan, kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham og sa iyang mga kaliwat, og naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam alang sa lungsod nga una nimong gipili. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo. Magampo kita alang ni adtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod. Manindog kita. O Dios nga makagagahom og walay katapusan, himua nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuoran diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtubo diha sa gugma alang sa usag-usa, sa pagsabot pag-ayo sa misteryo sa imong pagkadiyos ug sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma atubangan sa katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios. Magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat o manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya o kinabuhi. Mangluhod kita. Manindog. Makagagahom og way kinutubang Dios, gibuhat mo ang mga tao aron ang tanan mangandoy sa pagkakaplag kanimo og makabaton sa kalinaw human ikaw makaplagi nila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaunta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos, sa mga timaan, sa imong gugma, og kaluoy, og mudawat,
nga malipayon kanimo ang usa og matuod nga Dios og Amahan namong tanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga namunuan sa gobyerno. Magampo kita alang sa nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing aron ang tanan nga ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod kita. Manindog. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod, sa imong kaayo bantay ang anaa sa gahom, aron ang tibuok lungsod, bisan diin, makapahimulos sa kagawasan, sa tinuuhan, sa kahimtang nga walay kahadlukan, ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, magampo kita, mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan. Ang Dios, ang Amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, ug kagawasan sa mga gibilanggo, supak sa katarungan. Luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom, ug sa mga sakit. Mangluhod kita. Manindog. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan og bag-ong kadasig sa mga nawad-an sa paglaom. Patalinghugi ang mga pag-ampo sa tanang nagasangpit kanimo diha sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang diha sa ilang mga kinahanglan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon mosunod ang veneration of the cross. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Dali kamo, simbahon ta ang Ginoo. Sa atong veneration of the cross, mag-una og venerate ang pari og ang mga servers. O niya, mga apostoles, mag-una. Niya musunod dayon ang katawhan.
paghuwat lang mo sa atong mga usherates nga mo signal ninyo. Nya mas maitingali nga ang mga usherates mag-coordinate mo straight lang yun ana. So inig usa ka linya igso diri nunot dito tanan mausa diri hangtod mo abutas loyo. Nya samtang magpaabot ta nga mahumantag veneration magmaampuon ta kanunay. Mao na ning panahona nga atong ipresentar sa Ginoo ang tanan natong pagampo kay iyang dunggon sama sa pagampo niadtong tulisan didto sa cross nga diha-diha dayon gihatag niya ang grasya. Kung naamoy mga halad, iandam na lang daan, aron ritso na lang san mo og hatag.
manindog ta, o karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Mangluhod. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, nga makagagahom o walay katapusan, gihatagan mo kami bag-ong kinabuhi, pinaagi sa madaugong kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluluwas nga buhat, makaamgo unta kami kanunay sa among pagpakigambit niining misteryo, ug magpadayag unta kami niini kanunay dinha sa Kristohanong pag-alagad namo kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkabalaan sa kinabuhi. Nya mahimo ra ni kun kita sama ni Kristo andam tang magpakamatay para sa atong isig katao. Muantos gyud ta og magpakamatay para nila. So salamat sa nagantos pag-alagad nato. Labi na gyud ang atong PIMAG, ang atong mga servers dinhi sa parokya, atong mga personnel, ang tanan nga mga commissions nga naglihok karon. Apil na sad ang atong mga barangay officials, ang atong LGU, ang atong mga kapulisan nga niya nag-alagad nato karon. O dinhi sa sulod, panahon sa misa, ang atong mga sacristans, Eucharistic lay ministers, ang atong mga lectors, salmista, ang atong choir, ang Parish Grand Choir, niya ang atong mga sokom, mga IT, ang nagpreparar po sa atong mga karo karon sa pagprosesyon, ang Santo Entierro ang nag-andam niini o ang nag-decorate, ang sila Sister Fe Barino, care of ni Ryan Mantuhak, niya sa Nazareno, sila si pamilyang nanay Sising Tariman, niya ang Mater Dolorosa, sila si Brad Boy Mantuhak, may nagpreparar usab niya na, iyang pamilya, Sister Lalay, niya kang St. Peter, si Brad Boy, Miyot. Unya, dayon sa atong La Pieta, si Cafe Pipito and family, mo sila nagpreparar sa anang maong karo, niya si St. John Holy Cross, si Cap Johnny Cantero, niya ang imahin ni Veronica, sila si Mr. Crescencio and Mrs. Jocelyn Ronquillo, sa Sambag, taga-Sambag din sila. Niya sa Mary Mediatrix of All Graces, sila sa Sister Eli Mantuhak and family. O ang uban pang mga santos nga gipreparar karon sa ato mga chapels. Salamat kay ninyong tanan. Ato silang hatagag, masipang pakpak pasalamat sa ilang pagkamaalagaron. Karon atong order sa atong procession after this celebration, ang mag-una mao ang atong mga barangay tanods, mga duhat ni kabuk, kanya nasa tay PIMAG, nga mo apil, unya dayon magsunod nila ang ato mga cerealis, atem sa ha? Mo lagi, cerealis, unya inighuman, ang drum and bugle, nya human sa drum and bugle, mao ang atong mga apostoles, kaya pa ninyo, mga apostoles, mga sacristans, ang atong mga o ang mga katauhan, na ato nang pasudlag mga tao. So ang mag-una lang, apostoles, sacristans, apostoles niya, magsunod sa drum and bugle niya mga tao, dayon magsunod ang karo sa may sunod Santo Entierro, niya magsunod ang Grand Choir,
sa Santo Entierro para magkanta mo, unya magrosaryo, magdala mo og microphone, megafone. Na may megafone dito, panghuwa mo. Nya, sunod, ang tingali, og naay mga kapilya diha, tanawan ninyo daan, pimag, og naay mga kapilya nga nagdag santos, inighuman sa mga sakristans og mga apostoles, pasundi usag mga tulo opat ka kapilya nga naay santos, una pa ang Santo Entierro nga karo, nya dayon ang Grand Choir, nya naay mga tao gamay, nya sunod na sad naay mga chapels, nya dayon ang Jesus Nazareno, nya nanasay mga tao, nya ang katong nag-atiman niini ang Jesus Nazareno ang atong pasundon ani ang samang kisamarong choir nga ni adinhi nga lain aron sad mag rosaryo gyapon og magkanta niya ang Mater Dolorosa anhi dinhi mosunod ang tanang mga lectors, salmista, katikista og mga sa pamailain. Dito lang din mo tipon, lector, salmista, katikista sa Santo Entierro. Tipon mo sa mga Grand Choir. Niya ang magsunod dire sa Mater Dolorosa, ang tanang mga mandated, mga Marian organizations. Niya, dayon, sunod-sunod na siya, distansya-distansya lang nato. Kamunang pimag, maoy mo arrange ni ini. Niya, inighuman sa Mater Dolorosa, mao ang atong inighuman aning tanan, human sa Mary, ang sunod anak, St. Peter, Lapita, St. John, Veronica, niya, Mary Mediatrix, human anang Mary Mediatrix of all graces, mao ang atong green nga sakyanan, nga naa dihay anha diha ang mag-lead sa rosary nga naay trumpa. So adtos katapusan kay wa man tay drum and bugle. Nya ang magsunod niya sa pinakakatapusan mao ang atong og naatay medics adtos pinakakatapusan og ang barangay nga sakyanan. Anyway, maglakaw man ta ani, dali ra man ang bunlotos daplin ang kanang naay makuyapan, so ibutang last daplin niya. Di sad mo makuyapan oy, nahinay lang sa guglakaw. Niya mga sakristan ang atong movement di lang kay kusog kay haron dili ta maghangak-hangak. Kalma lang kanang muratag nagmasyal og park. Unya mga duha ni ka oras ang atong prosesyon, ang ruta anhita moagi aning kilid sa simbahan nga ris barangay gym nya iniglusot na tos karsada, right turn, subay na tangad to padong sa kanang purok na dos diha ngadto padong na sa may butong ngadto sa sambag akatong karsada dito ba padong ana nya ngadto na padong Skogon nya Lapos Kurba balik nganhi mo na itong movement nya pagdamog mga kandila siguro ay inyong kandila dili mamatay hangtod maabot ta dinhi og mamatay palit na lang sa muglaing kandila. So kining atong prosesyon ato ning himuon magampo ta sakripisyo man magampo ta alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan og magkahiusa ang tanang mga katawhan labi na ang nanag ginubatay karon. Ugmang adlawa alas 6 ang atong misa kanang tinieblas dinhi sod sa simbahan katapusang adlaw sa tinieblas unya ang atong misa sa mga kaning pagbunyag sa bagong tubig, bendisyon sa bagong kalayo og tubig og pagbunyag sa mga dagko nga bunyaganan magsugod dinhi sa simbahan alas 8 sa gabi. Pero dito sa ato mga special chapel sa Sambag, sa Lataban, sa San Roque, Santa Cruz ug Tabla
tanawa lang ninyo ang schedule diha sa atong anang tarpaulin aron mo makatambong. Nya naagyapon tay pangumpisal ugma magsugod sa alas 9 sa buntag hangtod mga alas 12 sa udto pangumpisal. Okay? So tanawa lang atong schedule diha. Manindog ta human sa pagampo, muinding ta, nga wala na'y kanta, wala na say kaning panalangin. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak, og nakakaplag na kami kalauman dinha sa iyang pagkabanhaw. Hupaya kanunay ang imong katawhan, panalangini kami, og pasaylua ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo, og pagadangata kami sa kaluwasang walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo.